Daga mong sinugba. Ilang sinugba guys. Ito pa, chicken. Gani hada mo to si babaw, ilang ibalhi sila kay murag mahapunan mi. Kung dara si babaw. Apor mahankin. Si Kuya Kinkin. Ilang ikalingawan. Pijeng ha, pijeng. Tangan tutoy. Nanay suso. Good morning, everyone. Ay napunta sa tang garden bitaw. Labay ra mi na guys magtuwa sa mini budik. Kay buntag ag isahang tuwa na to buntag hapon ra. Ngani kanindot sa probinsya ba. Bugnaw ag hangin, presko kaazo ag hangin ba. Preskong palibot. Kalanghap taog preskong hangin. So nagdamig balde guys kay magkaos mi atos dam kay maliguon si budik. Duo ra man dadto dam. Pabor na ba. Mas Papa Gabriel. Nagdan sa og ibna ni budik. Kani sang tuwa usa ka ice creaman. Isa ka ice creaman ang isang tuwa ni budik. Uy, day nag-date. Tala, nag-date mo din ang duha ha. Mo ni agtuwa ni budik brand sa Pigrolak. Guys, isa ka galon ni jang imnon. Buyag siya. Ato sa papagabral ito dito sa dam kay magkuhag tubig. Para man narila antay do 30. Pasaw na mi budik dik. Budik! Ligo na ka sa do? Ligo na pang sa do. Ha? Inom dito? Hold ini. Dik-dik. Isus tabangan. Ligo ka? Oh, what's up? Ligo agamang budik-budik. Ayun sila mga magtubig. Ang new alaga namin si Bodik Dik. Kandik, ngurot ni Zapa? Kuangan si Zagapuno. Ang isa ka bananan. Manamig tuwa ni Bodik. Muli na mi guys. Nindot taring area ba? Linaw. Snow. Nindot nga area. Linaw siya. Ang among saging nga butyag. Gaadyo da guys. Buyag ag jahang bulig kapag isa. Buyag na. Kuha na may dani pohon. Makatuba. Mag-ipo sa ko na rin ang limon kay ang kuanan na kanang butang ang ininit ko na rin kadtong hinog na ay duha na malaman dahil ni nabilin na si limon padir karimay kuan guys kayang hiwaon kadake sa mga lemon na pukos ang limon kay ang butangan ng ininit may ang aimnen karong buntag. Kaya kabubulig sa saging este ah. Sabi na kaabot jag. Sipi-sipi. Di mo na sipi-sipiin. Kaya galang saging ni Padar. Okay, kaya tay. Kaya Kita. ha? Meron na. Selamat na rin tay. Selamat na rin. Grabing dagka abalang hujan. Kaya kazo eh. Kadumulang hujan guys eh. Tanawa. Grabe karaha tay. Tutupi siya doon. Karahang gamay. Kaya guys, makadungag na may saging o bulanghoy. Nagkakadzong saging las nanay bagong tuba. Sa ka. Sipiin mo. To aduha, ikaw sa tay, kantura, daghan ka adso. Dali ra din mga hinog. Namin sa alanlan. Pwede sa akin mukuan sa day ko mainom sa kudatong lemon. Ang gusto mo mga wanay dyan trangkaso, mga wanay dyan ubog sipon. Pag inom mo og limon, bubuin na dyan inay tubig mo na dyan imnom.
Kami guys. Pahinlo ko na siyang lawas. Hinlo sa tayo dahil sa lubi. Buong na tayo sa lubi. Kadlek mo na tayo kada magbay. Kadlek kada sabay. Pato na ko tay. Pato na ko. Pagkanay sa mga pala guys. Wow. Gaso-aso. Gaso-aso si Ja. Nay nakaling kang jatot day. Nay nagdengag jatot diha. Haling sila fish. Anda guys. Laag mi daris ko anda. Last Brianna. Kimi. Laag ta si mong classmate. Damis anda. Laag mi kareje. Yes, classmate ni Kimi. Dua ka bagong gagmay han nang ipangaon nila hindi na day. Na chocolate. Nakawat ka, tawa sila kuya. Kita nagduha ka kuan yes. Princess. Prinsesa. Mga prinsesa ang gagmay. Saan kindi habi? Bato-bato ka lang di inuod. Chocolate? Akan, tamang akan. Gamay lagi. Oh, palit ko na sila kuan isda. Dahil na guys, manok o tilapia. Isog ba? Manok. Hapa nag-chicken. Ito mga katilapiahan. Apas mos nakatuod. Apas na nakatuod. Des anda. Malbiri dari dia. Glumbay ron daghan na. Oo. Mulberry is real. Dabong pa ni. Dabong pa. Ha? Ano guys? Daghan na. Dapod. Dia? Uy, galumbay ron daghan na. Tapi daghan chicken daring Brian dia. Isang ko ani kanang jang breed. Ay nga ni deh si Ja. Na, nagtapuko ko di jang bunga. Tangan to or naghanakazo. Lumbay. Dahil ba nga guys tiya, naka familiar mo yung ani kanina. Sa unahang lulo na sila yung ani, do ka buok. Ngoy butangan og tubig ba pang imnanon, ja bugnaw ka adyo ag mo. Mabugnaw ag tubig. Ano siya? Karaan tino. Daga mang sinugba. Kalabay tayo tindahan. Lami sinugba guys. Ito pa, chicken. Gani hada man to si babaw ilang ibalhi sila kay murag mahapunan mi. Kung dara si babaw. Pangutasan ng mga persona, balhi sila. Naaram day na. Di na. Pwede na maguna-una dari pa. Right. Oh. Kalami sa manok guys. Ang kanatasan ng iganggang. Uy, di pa dagtilaping. Kalami sinugba. Guys, kay mga lakaw na mi. Ato na Miss Beach. Beach na ko no, mga person. Mga taron na to ginasan guys. Katong na ay nabitaw tanak-tanak. Ang na to bre. Swaki eh. Swaki. Kuan, swaki. Lagi, mga mig swaki. Bitan guys, kaya ang sinugba. Tata na! Daw na mig dagat guys. Tiyaga mga baon. Na Miss Flower Beach. Okay, guys. Dari sa anda. Guys, tatutas landong. Sus na aman ay daghan daning kinhasan. Ani tadan manginhas guys. Welcome to Flower Beach and Resort. Kami sa kuan guys, there. Welcome to Flower Beach and Diving Resort. Oh. So ato mi dato guys kay landong man dadto. Ato mi dato nga area. Kay nay landong ba. Nindot siya basta dari ka just anda guys. Puti gadjud agbas. Di gadjud kitag item. Puti. Dari guys na. Wow, pagka nice. Nice dari guys na. Toy konti lang kataguan. Dapat ay natumba. Ay tuara sila. So ato mi dato guys kay landong. Sa nay mga swaki, mga miog swaki. Kalimot ko. Diyan is Flower Beach.
Uy, kalami bandari tambayan di ay. Uy, ang lami am na ni kaliguan di ay. No? Mazo na kinabaw. Katuod sa kaliguan ang tinggoan. Uy, aliwares. Mana mesti singgit yung mga lagi. Tara. Ang mga kabawnan. Anaghanad sa dani siguro mong hagswaki kaya na may mga kinuanan. Kinanan. Anta guys. Anta ngaon. Kimi ali na Kim. O nalinga na enjoy na ganigligo og batang baji. Ha, ngligo na sila. Hala, azo nang tajam. Dali na mo be, hali na. Yan guys, anta. Nugbang manok. Nugbang isda. Dahil na. Ito. Ito talenzo. Buti ka ba na? Okay la. Narami kay landong ba na? Mas ilawom sa bato. Hang nakaduhang ka diri. Di man madadara. Ay, mga boss, ano? Da. Sure ka? Dalang ibukan mo kang ginawag. Tesa. Manok. Takili, naman. Tesa. Hey, malikim. Tao na yung... Di yung nasa una. Kaya tilawan ka na sa kanya. Mukot ah. Bre, madyo pa yatang dagi mo pukot na mukot ka dani. Uy, ko itong pukot ba? Kaya nga, nagag may pagkilaw. Kalabit ang saingan ng isla ah. Tugnos. Ha? Tugnos. Dada, ito masunod sa Kuang Brian. Pukot. Tugnos mangon. Nakalakit ang has. Ahas. Ya, isda ya. Isda. Sate? Isda na. Nga ka ng isda nga. Nga ng isda ah. Kaya na. Jangan isda. Isdang bato. Isdang bato. Siguro. O, isdang bato. Okay, malikim. Kapon kay na tugnos na. Sana dagan na. Wala, lagi tugnos lagi. Angay dahil sa itong pukot nga ka ng kuan. Mga kanang daghang kuan, yes, tugnos na doon. Ang pino bitaw. Ang pino kaso, no? Masjid ba, masjid. Kumbati yung mga alalay. Kumbati yung mga kabataan. Kung na mga nagwa kagagmay. Hindi para hata. Nasaan? Abe! Kale! May dinuguan guys, parisan o saging to ah. May kaso. Talaga na takenta. Kaya mo na mukha. Mo lang mahal na baw ha. Ano ba? Sige lang. Ba ba? Uda. Udah, dami na ko nagkuan ba? Saging ba? Saging lagi. Tingnan na ni Bray, swaki. Tara guys, fresh swaki. Kasi matunda ko na siya. Tamis ba? Kami Miyaw na suka. Ayok ka lang. Mangwa tata. Mangwa mig swaki guys. Madera, dai butang iusukan jo. Lumia di day. May lagi. Kami po tutujo. To na nanguha sila kuan, nguha ko to sila swaki. Natiging gin buneg na kinurumbabit sa duha ka bazi. Impas antay Duterte kabayas duha ka bazi ingag may. Naskimi. Lami lagi. Balik kita nih. Ayan, daghana dari manguha kay naan, daghana mga kinan-an no. Biar tasing ari mo dari, udah ari. Kanindot dari guys eh. Shout out. Shout out sa way dagat diha, dali na mo darhe. Ano naman na? Tulo naman kabata ni mo nagkurumbabit. Arang enjoy yan nila Kim Kim oy. Asin. Enjoy ang mga chikiting ah. Ano sila? Mga bawal mo huni pang ang zone nila. Naghana sila kuha guys to ah. Na all, naghana sila kuha. Siya, arang enjoy ang mga bazing gag. Tuko nila guys to ah. Nguha mi og kuan, swaki. Nguha mi og swaki. Papagabril ka to man kuno. Manikab-kab. Manikab-kab. Kilauan na pa ni Dam? Ha? Kilauan na pa na siya? Wala siya. Kaya may sabon ba lamit. Ha, sa babon? Dapat din ko na yung mga nagkuhan. Brian, gano'n si Brian. Mo nakakuha ko kas ah. Tapos konsulan pa. Aray. Brian, nag-discount ba? Ay lagay ka ng kuha ni
Tenar tangilawon. Kana. Kana nasa ko na. Dami namin. Uy, tudyo mo na, makatunak mo na. Hindi na. Ay, giko na hindi ko na tigo. Hoy, ito to ko idoy. Asa? Sige, prilapin nga lang na. Dihara, di ka mau. Naan. Ato ba? Ryan, kay ba? Uy, ang naghanag. Uy, hala. Ay, lamay day ha. Sige, grabe nagkuhan. Ana day, bundak-bundak ana. Di, kuano na diyan kuan tubig. Sama ni Fry. Tagwan pa man. Brian, di pa kuha na. Tagwan pa magtina. Bakit ito yung ya? Tudyo, may pangunan na, Bray. Ha? Tudyo, malagi panguha. Binuble. Jom na. Kami mga kami. Hilaw, sarap to, lamig, lamig kilawon. Ha? Lamig kilawon. Mara mo kuha pa na tanawa. Kita na ko. Da. Bisig. Abta mo rag ugma, di pa ni mapuno. Abta mo ugma, di pa ni mapuno. Kat man di per Bray. Puro man ito jam panguhan laday. Puro to jam. Abri. Ya, terus aku to. Mana kuya? Alik uri ni tabi yan. Leh, Hataglong. madam ni. Gag may nang uno din na. Di ba gagmay masih ja? Hindi na siguro punod. Ay, mahawi di puno. Tunok mo ni. Katong nga to gani may lamit to, katong na yang gigilaw. Katong na lamit to. Ikaw na ba? Nang kanak sa dinhan. Oh my. Kamu to na ilo. Mia ba jud? Sharo. Dara guys. Ha? Ano yung butangan ng suka? Ang tamis uy. Tamis. Tamis man dahil sa kago. Ito mo sa kamay. Tamis. Tamis man dahil sa gas. Waki. Hindi lagi. Kuha ka. Kalamig sa swaki. Ito nung na rin oh. Okay guys, isa niya. Mga kuan. Sayong. Bong! Bong! Hello, okay ka? Baka na! Uli na rin ka maminot! Unawa na taon! Hello, okay ka? Hello, okay ka? Hali na! Labo pang bungo! Hali na? Ano pa? Okay kuha? Nahali na gani! Kumunod pareha mo may signal! Lobat na Pagugon. ba? Yes. Wala kayo kuha? Hindi na nahali mo! Kasabutin. Alam ko suka. Ito ba? Nana guys, nanonood ni kuan deh. Swaki kan tujum. Swaki tujum nino. Swaki tujum. Ano na ito, Jom? Tujum ni itong bray. Akan yung isa. Barang lang yan. Mura. Bukan, may ito bukan. Ha? Ha? Kita na pa mo gamit mo? Ha? Kita na pa mo? Ano yung mga ligay swaki, eh? Ano? Kana? Wala, Ha? nilapan. Kang? Da, nagka siguro to. Kay, Napa? Ito yung? Ito yung imiwan? Undan ba? Isa ba dinas? kubati. Kubati ito, Duterte. Magkakadswaki. Bati yung taon guys, ang mga person. Kaya magkakaagswaki. Bati! May mga dagat!
Pati taga Malaysia kay way dagat. Luod sa Tagalisya, pangatas sa Tagalisya. Luod tagasa mo. May buntas mo? Murong mga badyaw. Tagalisya kay panguto mga luod sa. Ligo. Tapos yung maligo. Wow, kung tama. Ang kanindot dari guys, grabe ka lami dari liguan. Kalau pa ko kita gini guys, aron jeng dak kazu. Kiri mo kagang na ko nakaun kiri og kiri. Kanina. Kana ambot hanina. Unsam na? Tujum dak. Tujum pa? Tujum? Daghan man day dagyo man dito. Dagdag ka? Subsuban na oh dari da. Gurat ko yung Gagawin nakita na ron. Dako susubod. ang mga nakita. Tawag gilas loy. Kanina punisan. Ano kuya? Di na makaon. Starfish. Ngano malay na unsa man ni starfish makaning ngano ni kajud man eh. Dako na siya. Ah, mo inga na mo bukad. Ah, mo day na kuan guys kan tik jup man di ay. Susino ako. Dibon ka na loy. Lain man mura magdi man na starfish. Makaan siguro sila na. Ngita pa kanita. Nasa ikuan sa YouTube nagkuan siya. Starfish mo ni. Ha, tanong ko Tama ba nagkuha ganihan nila Kung tayo may unod. Bayunot? Huwag tayo may unod. Ano ah? Ha, tanong ko. Naloy? Halo. Agay. Gumay. Kumayaw po. Di man na ah. Ay gagmay. Gumay niwang na ini. Niwang. Niwang sa dako si sa pero gamay unod. Pag hinabigyan sa mga saman mo. Tanawa. Uy, umang na. Bibuhas mga chikiting dari eh. Wala nanggi tabunan si Kuya Kinken. Hindi na ka ba? Hawa ako nas panahot. Para jadi pa. Baba. Nakiyan ka ba? Da. Ilang ka ba? Enjoy ka yung mga chikiting ah. Indot sa izahang view dari Sunflower Beach. Di mo maintan kay nay daghang kuan ah. Anoy? Siya? Laki ka yung landong. Ay da. Kaya na may batos ibabaw. Sa Sunflower Beach. Kinkin. Pero tara dito kuan izahang resort dari sumpay na ni. Matanawa ko yung kinkin. Enjoy ka yung mga chikiting. Ang sa mga bunbon kay lang itabungan sa Kuya Kinken. Kanuoy po. Kaluoy pod. Pero sige na may panganog ngari guys na ah. Poke ang swake. Isa yan, Poke. ang swake. Si Poke ug si Swaki. Ila-ilahan so guys, Poke, Swaki. Ganito na. Nisinga na. To na ila nang itabunas Kuya Kinken. Mawa ako ng mga panhot. Sarog di na yutot ni mo ng panhot. Ay, bukaan. Ay, ang kurmahan kin. Si Kuya Kinken. Ilang ikalingawan. Pizeng ha, pizeng. Tangan ko po eh. Nanay suso. Hindi na mo. Enjoy ka doon sila. Uy, naku ka para ng magata. Hindi na ko nun sa makabarag. Anak, rakadiha mo na kami dyan. Alam niya dari guys, mapatabon-tabon kay nga no, grabe dyan. Arang dyan puti sa bas na. Sus, grabe dyan ka. Lami dari magpatabon-tabon ba. Mga waga dyan yung mga rayuma. Tsa, rayuma. Mga waga dyan panahot. Busy ang mga person. Nansa naman na? Katro-katro sila. Kaya si Antay Duterte, katugo na. Nansa na ba na yung katugo naman noon? Sagi ka naligo. Sa enjoy man sila dari eh. Lala. Loy, pag-ilis na, Loy. Di na pwede. Ligo na. Bili na sa liya. Bili na ka? Ay, dahil Ligo, ligo na mula kaya manguli na ta. Manguli na may guys. Kaya hapon na. Ito na, nanay nangaligo dari mga bata. Tagadani butin sila. Manguli na may kay hapon na. Ito yung mga masikiting ipagpugnaw na. Batis na buong ug niligos dagat.
Mga tayo. Nga sila maglukso-lukso dana. Hali na mi, guys. Nindot ka dari liguan sa Flower Beach. Flower Beach Resort. Nindot siya eh. Uy, naghanag ng hagwan eh. Ano ni? Nindot siya eh. Na resort dahil na. Welcome to Flower Beach. Nindot sila guys. Ano dyan view dari. Manguli na may kay hapon na. Next time na pod. Sa lugar. Muli na may... Ha? Ito na may... Muli na may ulit siya. Buhol. Papa. Babay na Brianna, Bi. Hindi ata. Bye-bye. Bye. Muli na may guys. Kay hapon na. At sila, ibilin. Ibili na ka, Ken. Ah, dali na.